guys. Magkita ba? Ay, guys, Mayor. Ano man dyan magpunta? Ano man dyan kwarta? Ako ang Charles. Magkita ba? Abi, papa. Ito yung kwarta na eh. Kami yan, kalaban mo iskita bayadam. Sige, papa. Sudped, tawagan man ni Joan. Hello. Manang umay ka kano dito iko na ni Sir Charles at kano bagana ken ka. When umay na po. Ya ka dito sa upper state chairman. Kapag ka dyan, kalabang iskita bayadam. Oh, dito yung kwarta. Hoy, tika. Manati kayat mo, tap na iatras mo lang tika sa nagkandidato. 10,000.